Sa unang pagbasa, nakakita si Moises sa presensya sa Ginoo, pinaagi adtong nagsiga nga kalayo dito sa katong bush, the burning bush, kana bang murag sabi ng bush ng kahoy, no? Kahoy nga murag may pagkagagmayng kahoy niya ning siga pero wa masunog mo to nga talagsaon kay tong pananauna pag adto namo dito sa bukid sa Sinai katong pagpilgrimage, gitudloan mi adtong lugar nga mao kuno to dito gasiga ang kuan, wala naman sa dito'y kahoy nga katong nisiga, pero mao kuno tong lugar nga dito ang Ginoo nagpakita ni Moises niya. Lain na sa niyang pagkakita sa Ginoo kadto na sang naghatag ang Ginoo sa kaning napo kasugo dito sa kinatumyan atong maong bukid nga Sinai. Nakaabot sad mi dito lakaw niya. Lain na sang paagi nga ang Ginoo nagpakita ni Moises kadtong inigsod niya sa katong tulda diin gibutang ang napo kasugo katong gitawag og Ark of the Covenant. Makakita siya dito sa Ginoo, magistorya sila niya. Si Moises di gid siya mutanaw sa Ginoo, bisag ang Ginoo moagi niya di siya mutanaw kay basin unya mamatay siya. Kay makita sa Ginoo sa ilang una sa una mamatay man ta, kay ang tanang makakita sa Ginoo kana ra yung patay na muna kana bitang mga taong himatyon kabantay mo kana magpinal. Istorya na sila, kita sila sa Ginoo. Akong mama giaga kuno siya sa Ginoo, awa magdugay patay dayon, gilingay mo to pa di nakita na ka Ginoo. Eh kakita na siya Ginoo, di na magdugay, patay gina. Pero sa tinud-anay pag-abot na ni Kristo human sa pila na ka siglo nga gikan atong nakakita si Moises sa Ginoo, pag-abot na ni Kristo nga mao na gid ang Ginoo nga nagpakatao, iya na jung gipakita sa kinatibuk-an ang naong sa Ginoo. Matud pa ni San Pablo, dili na ni katong Ginoo nga magkayo sama sa nakita ni Moises. Dili na sad ni mao ang Ginoo nga murag dugdug ang tingog, inigtingog nga usahay ang mga tao moingon, Moises pahiluma ang Ginoo kay mga matay mi sa ka ng saba. Murag sila mamatay sa tingog. Di na sa ni katong Ginoo nga mura og kana ganing magpakita ba nga dito atong Ark of the Covenant. Pero mao na ni ang Ginoo kuno nga mahikap, maistorya unya gani karon Ginoo na ni nga pwede nato kanon na himong pagkaon. So nakakita na tas Ginoo labi na gyud dinhi sa Santos nga Eucharistia. Pero tinuod ba gyud ang nakakita as Ginoo? Inyong paminaw, sige naman gyud mog simba inigingos pare lawas ni Kristo unsa inyong itubag? Yan ituog yun mo nga si Kristo na. Ay be kano be unsa may timailhan nga nakakita na kag Ginoo. Unsa man? Sa dihang sila si San Pedro, silang katong mga apostoles ba, matud pa sa ebanghelyo, sa laing bahin sa ebanghelyo, sa dihang nakakita sila ni Kristo nya giingnan sila, kuyog mo nako, ila dayong gibiyaan ang ilang mama, ilang papa, ilang panginabuhi, ilang asawa sama ni San Pedro na amto siya asawa,
gibiyaan dayon nila ug misunod sila ni Hesus nga wa gyud gida bisan unsa gawas las gisulob sa ilang lawas. Ditsog yung sunod. Kinsa ninyo dinhi ang mubiya gyud sa tanan aron mo sunod ni Kristo ta sa kamot. Bantay mo. Tinod. Klaro ang mga naong ninyo. Balaka magani mo masakit ng inyong asawa, inyong bana, inyong anak. Mauli magani mo. Labi na riyog na aroy mo ingon, imong balay na sunog. Hunghungan karon di ba? Di mo mulakaw. Di mo mulakaw nga to. Aron ingon, tabangon ko to eh. Biyaan dahil dire. Congratulations kung tinuod yun mong mubiya. Ang sunod, nga nahitabo sa nakakita ni Kristo o nakailagi niya, nagsigi na sila sangyaw o nagsigi sila buhat sa mga pulong o mga buhat ni Kristo. Ang ilang gisangyaw, pulong ni Kristo. Ang ilang gibuhat, buhat ni Kristo. Unsa man rin inyong gisangyaw kasagaran ngadto sa inyong mga anak, sa inyong mga silingan, unsa man pulong ni Kristo. Depende na ninyo. Unsa man roy inyong gibuhat kasagaran, buhat ni Kristo. Unsa may buhat ni Kristo? Una, siging alagad sa labing ubos, siging higugmas kaaway, siging pasaylos mga makasasala niya, di gyud magtigom og kwarta bisag gamay. Wa mo na inyong gibuhat karon. Klaro na sige mo magtigom dag kwarta, lisod gay mo palit og slot. Awri ipakapin lang sa nato, siging palit og slot. Mao na ibuhat ni Kristo. Unsa may iyang buhat? Ang iyang kaugalingon gihimo niyang kaayuhan para sa uban. Wa niya himua nga ang iyang isig katao mahimong kaayuhan sa iyang kaugalingon. Kana bang panalitan mo trabaho ta matud pang Kristo, ug mo trabaho mo ayaw mo pangayo og bayad. Naba mo anang hunahuna, kung mo trabaho mo ayaw mo pangayo og bayad. Na kung magpahula mo ayaw mo paningil og bayad. Na mo ana hunahuna. Waiting oh. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Pulos gyud pabor sa isig katao. Kung naay mukihan ninyo, aron mailog inyong kamisin, ipakapin ang kamis sa dentro. Pabor lang gyapon sa isig katao. Kung naay mo pugos ninyong pasan sa usa ka kilometro, himo ang 2 ka kilometro. Tagaan yung pabor ang isig katao. Ang panalitan, ikaw asawa na imo kabit sa imong bana, unsa may kanan, unsa may ipakapin nimo, og na imo kabit sa imong bana, unsa may imong ipakapin? Wa? Ikaw asawa, ikay pakapin dito, magpakamid kanilang duha. Magpamid ka ba? Ikay tig-alagad nilang duha. Sagot ka na. Uy. Reklamo na. Mo na ibuhat ni Kristo god. Mo na iyang buhat. Tanawa si Maria. Si Kristo gidakop o gibitay. Siya mo ipakapin. Ning barog siya dito sa tiilan sa cross. Wa siya magyaw-yaw, wa siya masuko. Mura ba siya pakapin ba nga kung inyo kong iapil o patay, pwede rasad. Kay o buot yun, pwede maging siyang patyon ganong nidool man siya dito. Mao nay kinaiya sa makakita Ginoo. Ang unang mahitabo,
dili na ta maghuna-huna sa atong kaugalingon. Muna ang sugo sa Ginoo ni Moises, luwasa ang akong katawhan gikan sa ilang kaulipnan. Pasabot ayaw na paghuna-huna sa imong kaugalingon, ang huna-hunaa maluwas ang akong katawhan. Muna sa Hesus atong ebanghelyo mga igsuon, nag-ingon siya, gipadayag niya ang iyang kaugalingon ngadto sa mga walay kahibalo, the lowly, kanibang mga way mga grado, kung atong tanawon way mga grado, pero iyang gililong, iyang gitago ang iyang kaugalingon sa mga maalamon o sa mga makinaadmanon, the wise and the learned. Kinsa maning wise o learned din his kalibutan, kani mga maalamon o mga makinaadmanon, mao ning mga tawhana nga kusog kayo mo analyze. Unya ang ilang analysis kanunay gyud nga ang self, ang kaugalingon maoy mag-una nga tagaan og kaayuhan. Tanawa ron ang atong mga kaning atong kanibang mga produkto sa atong kaalam, cellphone pananglitan. Unsa may gi-offer sa cellphone, makalingaw sa kaugalingon. Hangtod na lang noon di nakakatagad sa imong tupad, di ba? Magsige na lang cellphone, di nakamutagad sa imong tupad. Murag you don't mind the community, sige na lang diha cellphone, computer, entertaining the self, internet, ang self yun, self. Kana sang grado ba, kanang educational nga mga sana achievements ba, tanawa di ba sa eskwelahan, kinsa may pinangga sa maestra, ang bugo o ang bright? Kinsa may tagaag medal? O di kabantay mo? Kanang self mo na mo club contest, bahalag mag-cheating, basta lang makakuha lang yung kong medalya. Nya kinsa may tagaan og maayong posisyon sa atong mga kompanya bisan sa gobyerno, ang kanang naigrado o kanang way grado? Sa dunay mga grado, kinsa may tagaan og dakong posisyon, kanang ni graduate og mga prestigious universities o kanang ordinaryo lang eskwelahan? Katog yung mga prestigious, katong mga sikat ba eskwelahan. Pasabot sa kalibutan, pinangga kaayo ang self, ang self. Nya magkompetisyon dayon, kompetisyon bisan din sa atong kuan, sa atong kaning political system, bisan gani din sa simbahan, daghan kaayo nato na apektuhan aning maong panghuna-huna. Nga nagtuo ta nga kining mga bright kaayo, kana mga doktor diha sa unsa na mga doktor nila, mauna sila'y nakakita Ginoo, dili di ay oftentimes di na sila kakita. Nganong si San Vicente Ferrer Bright, masad ni siya, si San Agustin, San Ambrose, St. Thomas Aquinas, St. Ignatius of Loyola, mga bright man na sila, mga highly educated. Nganong nakakita man sila Ginoo? Ibaw mo unsa ilang gibuhat, ilang gidison ang ilang wisdom, gidison o gifocus nila ang gustos Ginoo. Nagamit gihapon ang ilang gitawag og intellectual capacity, pero dili na sa self, para na sa uban nya. Ang gadiktar ang Ginoo. Pasabot kanang tao nga magsigig hunahuna siyang kaugalingon, di gid na kakita Ginoo. Lingi ay mong tupad, lingi ba? Di magay mo mulingi. Lingi pangutanay na kakita kas Ginoo diri sa akong naong. Sige. Ni sanong. Unsa may mahitabo kun kakita ka Ginoo diha sa naong si mong isikataw, porti tingali nimong lipaya oy.
Murag gyud kag muulpot sa kalipay kana ganing kita lang ganig dancing san. Sikit syagit man ganing dancing san dancing san. Unsa na ka kita kas naong sa Ginoo? Unya kay kaning atong tupad mao man ay image and likeness of God. Kung makakita ta Ginoo, siguro kitang malipay ni kakita nato sa to isig katao. Pagsod na ko ron diri nalipay mo. Wa mo moingon nga dugay na sa kay ni Rumahuman wali ano. Baligyaan na sa tagslat ani ka. Basi ba mo na lang ginay nakita nato. Kinsa ninyo dinhing asawaha nga inigmata ninyo ikabuntag ikakita nyo snaong sa inyong bana lipay kay mo. Asa ka mo? Ayaw din ipaubos. Duha ra man kabuk niya ni ana ra sa day. Klaro kayo. Sige, arin lang tas mga bana, kisang banaha din nga sukad gyud pagkaminyo ninyo hangtod karon malipayon jud kay mo makakita sa naong sa inyong asawa. Tas kamo. Naagi tulo ka buok ni isa. Napunta nga. Di na sila bakakon. Kinsa ninyong mga niya dinhi nga wa gyud kayaw-yaw sa inyong asawa or sa inyong bana ug wa gyud batiag kasuko ta sa kamo. Nga bakakon mong tanan. Wa gyud mo kakita kanunay. Akong gi-word kanunay. Naagi panahon nga mawagtang taspasing ngano man usahay mo kwenta magita sa atong kaugalingon. Bisan ako lipay man kay kong naa mo, nimba mo, lipay kay kong na-assign ko diri pero naagi panahon maninghag gyud ko. Nya ngano mang ngano inani man ta tungod kay dili kita kanunay nga mobiya sa atong kaugalingon. Mao na mangayo kita gracias Ginoo. I-renew gini nato kada adlaw ang atong pagtan-aw sa Ginoo. Di ta magsalig. Abi kay nakakita kas Ginoo karon, basig di nakakita sa Ginoo ugma. Si Moises kakita sa Ginoo pero nadagid siya nadugay sa iyang mga kuyog nga mga buangon. Mao to nga nakasab-an sa siya sa Ginoo ug wa sad siya kasud sa promised land. Namatay siya dito sa atbang sa promised land. Ang ning tabok na ngadto ang iyan ang mga kauban nga katong next generation ilang Joshua katong iyang assistant pero si Moises naapil kay nasuko sad siya nya ningon ang Ginoo nagpadamang kas kasuko sa aning imong mga kauban maapil sa kagkamatay nila kay way usaan nilang makasud sa akong pahulayanan mga matay nimo to 40 years silang tuyok-tuyok sa disyerto hurot-hurot yung kamatay katong original nga ning gawas sa Ehipto apil nas Moses nadaha siya mo na bantayan atong di ta madaha mo nang kanibitang namalit na tugsla nadaha na gid sila sa pagkakita sa Ginoo din sa atong panginahanglan. Salamat kayo pero doon na sa uban ani wa na mo balik og palit. Nadasad sa sulti ba? Sige mangkagpalit ana kayuhan naman na dito ikaw na man gani kay hapit bugas. Pero salamat sa naghigugma gyud kanunay sa Ginoo para sa atong kaayuhan. As of yesterday ang atong SBF dag ang atong halin niabot na og 34,309 kaslats. Pagpak. Nya naapay nahibilin nga 41,691. Nag-anam na ginig kajutay no. Nya sa ato sang sani 4 slots challenge na nasa tay nadawat as of yesterday nga niabot nag 481 ka 4 slots challenge. Pagka kayo anong ato maning pakpakan dili tungod kay sila maoy naghatag nato tungod kay sila nakakita sa presensya sa Ginoo nining atong katilingbanon nga proyekto ang pagtukod sa atong kumbento ang pagpalambo sa atong parokya mao ni katilingbanon dili ni self
dili ang ato ning kaugalingon atong gipalambo. Ang atong kaugalingon atong gigamit pagpalambo sa simbahan. Ug kung mauna ni ang atong attitude, mahimo natang church-centered or community-centered, makakita kita Ginoo. Pero magpabilin ganitang self-centered, bisan ganig ingno lang nimo family-centered, kanang imo ra yung pamilya imong higugmaon, bahala na ng pamilya des imong silingan. Self-centeredness gihapon na. Munang ayaw gyud palipat. Kanang imong silingan labi na ng labing ubos, mao gid na ang presensya sa Ginoo dinhis kalibutan. Kanang Ginoo nga niya dinhi sa sakramento, sa altar, maorasan ng Ginooa ang naa sa imong tupad. Gay katapusang lingi sa imong tupad. Nasugod karon, ikaw na gyud ang akong higugmaon. Pasabot dili na ang akong self, ikaw na. Tanawa, di ba? Ang uban ninyo, uwaw kayog naong. Hilasan ba? Hilasan. Sige lang. Anad-anad lang tani. Practice lang tani kanunay. Kay sa atong pagsigig himo ani, sa mas mga santos, moabot yung panahon nga kada tao nga atong makitaan, mahimog yung presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Manindog ta.